Ang next, ang insulin nasad ni mama. So mao ni ang gihatag sa hospital diri. So ang pinaka-importante nga gamit sa insulin is kini siya. So mao ni siya ang pen, mao ni siya ang injection nga i-inject ka mama. Ang kini siya mao ni siya ang needle nga gihatag sa hospital ganina. Nya kini needle gihapon ni parehara ni sila pero extra ni nga needle nga gipalit na ako sa pharmacy ganina kay gamay ra man ang gihatag sa hospital so napalit ko extra. So ang instruction sa doktor ni mama dapat tagan siya insulin before mo kaon og breakfast o before mo kaon og dinner. So naadre nakabutang inject 12 units before breakfast nya nakabutang 6 units before dinner. Nakabutang diri sa label nga dapat i-refrigerate ni siya. Dili na siya i-freeze pero dapat na siya sa refrigerator. Then dapat 28 good for 28 days na siya or 1 month kini siyang pen dapat ilabay na ni siya. So na-open ni akong ibutangan ni siya nablihan ni siya 10 January 2019. So dapat mga first week of February ilabay na ni siya. Nya mga gilain sa doktor. So para paggamit aning pen kini murag injection dali ra man siya simple ra kayo. So first mura siya ballpen inyo ra ablihan. Inyo makita man ang sugar nya diri sa tumoy kini siya mao ni siya ang kanang para ilhanan kung pila ka units nga insulin ang ihatag maliso-liso ni pwede sa ibalik. Ang nakaingon sa breakfast di ba 12 units so ibutan ninyo siya sa number 12 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 so mao ni siya ang 12 units nya gi-inject i-press rin siya na press na so ako sa ibalik. So ang next ang isa sa step nga buhaton is butangan ni siya needle diri tumoy. So wala pa may needle, mao ni ang gamit nga naay mga needle nga gihatag sa hospital plus nagpalit pa kog extra kini. So magbutang tag needle karon kay kita mo walay needle, bakante siya kay i-inject man ni na needle so walay needle. Magkuha kog needle dire. Nga. Inyo nakita na siya tabon kay sterile man ni siya. So mag-abli kog isa as example sayang kayo pero para inyo makita. So mag-abli tag isa, sayon ra kay pag-abli, mag-abli. Oh, nana ko ano sticker. Nana, sticker, kita mo pak. Kita nyo sa sud, no, na needle nga gamay. So inyong buhaton, i-insert na ni siya, i-attach ra na inana. I-attach, iduso ra. Nya tuyokon kay para mahugot, nana. Pahugot. Nana. So nihugot na, ikaw man birahon ni siya, tanggalon ang tabon. Na tanggal, then tanggalon pa ang another tabon sa needle. Nara. So, inana na siya, mura na siyang injection. Kita mo na ay needle sa gamay, tumoy. So, naana siya needle, so ready na siyang i-inject kang mama before mo kaon si mama niya once ma-check ang iyang blood sugar. So, di ba ang instruction is 12 units before breakfast o 6 units before sa dinner. So, let's say dinner pa ni hapon. So, i-adjust ninyo ni siya og 6 units. So, nana siya needle needle. Then, ibutan niyo sa 6 units. 1, 2, 3, 4, 5, 6. So, ready na ni siya i-inject ka mama. Kini siya inana i-push ra ni siya. Kini siya nga part i-push ra. I-inject ni siya dapit sa belly ni mama sa iyahang diri sa may bilbil, diri sa may tiyan, yang tambok. Maski asa nga part basta sa tambok may okay ra na. So i-inject ra ni siya, let's say inana mani ang tiyan ni mama kini, i-inject ra, pak. I-inject, i-try na ko ha. Kung makabantay mo na mo gawas diha, i-press na ko try. See? Naini gawas. Kung kita mo naini gawas nga insulin. So insulin to ani gawas. I-inject ninyo ayaw sa gid ninyo tanggala stay on na og mga 10 seconds paghihap mo 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 ikahabot sa 10 ibta siya so mao na siya inana ang process. So ang next step last step na hatag na insulin ka mama so ato ni kinahanglan nato ni tanggalon ng dagom kay kung di tanggalon magsigig to ang insulin diri mahurot. So first ninyong buhaton tabunis ang needle para di mo masamad kana ibalik tong tabon. Then kini ibalik gyapon ang tabon. Ikaw man lisuon na pagbalik nana.
Oops. Nana, so natanggal na siya. So wala na siya needle. Importante kini nga di gid ninyo hikapon kay para di siya ma-contaminate. So, bato nyo, tabunan na yung ritso. Then, ibutang na ni siya sa ref. Dapat naka-ref. So, mauna na siya. So, kini karon amo siyang gikip o kining rag box Tupperware para secure kayo niya ibutang sa ref. While ang kanang needle nga ginamit, dapat dili na siya kasara na siya gamiton. Ikaw man ilabay na ni siya. Maong nagpalit kog daghan kay para na extra kay ang dagom kasara siya gamiton.